morning. Happy Saturday morning. Thanks God. Salamat sa Ginoo. Kamata pa tarong buntaga. Nakapanikay-sikay na ko. Prepare ko pamahaw. Nakaluto na day ko o ang luto ron palija with egg, okra. Kaning gulay gikan na sa bukid. Kaning okra o palija. O kaning ginamos paris daning okra. Kay namali ko sa syudad, wa mas bukid, dami pandesal. Wa na ko dinhi. O kape. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat sa grasya. Matag adlaw. Dinay ka uwaw kung sa giluto. Bahala mo manaway kung sa giluto. Lutong pinubre. Pobre man sad pod. Sa mga taong mga iba na mo sa mga secret ikaw. Good night day diha ni Ma'am Sara Laila Amid o ni Ma'am Yuning Ayop. Padung pa sila matog. Good night sweet dreams nintong tanan kanang padung ba ma-sleep. Sweet dreams Ma'am Yuning. Regards. O good morning sa mga naasa kalibutan nga buntag. Bitaw mabuntag sa tanan. Morning day diya sang igso sa Saudi. Message siya bahin sa among reunion tag 180 atong dessert. Diyan natay amutan nga pila to pero ako kay baw basta di pa ko mo atin. Di pa ko mo saad. Di pa ko kay baw kung say dagan sa May 12. Kaya gitakda naman dyan na sa GC na mo, murag pila pa may kabukong tingog. Agad na po ko. Doro manhinon po na. Naman sa amang unahan naman na mo. Baklagan naman ang amang kuan. Mamainit data. Diya sa Davao. Ma'am Bilma Makabalo. Kamusta ang lugar mo diha ma'am? Katulad sang adlaw. Sa katong nangutana. Nga nasa picture sa lamisa. Ang nasagulad to, haratong mahod isa sa Florilisa, katong mga bata, matayang mga apo. Sa katong tagsaraman to sila nakakita sa ang mga apo. Kay himala lagi to nga na buo, picture, Kia, si Norigi, o si Jinua, o si Pitjoy. Kia, matay anak sa ang bunso. Ato pa kaning upaw, insert ko na specious, pohon. Hatakan patag. Taas kinabuhig, mahumala na yung gira. Mao to sila. Atos Monica, nahatok mas na to daari, kay mamatok ang ibanan sa kuan. Ibanan nas east. Sa ijahang tawag na sa ijang result, ijang kanang isang gilagid nga siginget-nget di makatug di na lagi matablan bisag unsang klase kuno sa pin deliver sa nagsigsag inom og antibiotic wa gihapon da karon unsat si Imi kay mao man report na hang kuno gihapon makatug da mahingnan na CT scan na laman na ut nga na naman lang CT scan. Ang CT scan gud sa is kay 8 man 8,000 apin ngutana na midaan. Wa naman si Jay choice lain kay di naman jud matalab. Di na sa matablan og mga mahalon nga pin deliver tungod sa kadugay. Nga nakita nga malagi matubos doktor atubang na ko kananan. Atubang na ko pagkaan. Pasensya na mo og basig na timingan nga nangaon ako ni nana sa isang gums. Manang ang mahaman jud na CT scan para makita jud na tanan din sa
mugna nga di naman jud matalab ni sa agkuan. Di na jud sa tablan og kanang sana deliver. Salamat naman po ko kay dapat si Jay pahiningod sa nag-birthday. Dapat siya pasalubong nga Dunkin Donut. Kaya tilawon tapos mga anghilis. Pwede ta. Pandesal. Moto, niingan na basin sunod adlaw. Niingan man to nga o magpastiskan. Paabana na pod. Naho. Kaya lagi na sa Emilo. Sa Emilo dito na masud ospital. Kaya akubya kung sige na masud ospital. Magkita ng mga doktor. Sabto na naman siya nato. Di siya masud ospital. Diya. Ang giingnan nga, Lunes ra ba, Domingo, mga banag ang mga apo daan ni. At bukid tanan, nag-iingnan nga. Ato nang doog ato ko ma-start sa Alicia, mga daw na lamang po ko. Mo pa doong agbat kamis is hospital, pohon o unsay dagan bidag. Apat itong itsahat nga namang kuan po, basid na CT scan na po dito sa Valencia. May kita, sausaw kape. Medyo lalim ni nakay balatian. Ado man siya kay naman siya mga sapi. Kita ko yung mga sapi, mag-amping kita kanunay sa itong panglawas kay lisod na. Lapas ng 10 years na nagahang operasyon. Kahinamdam ko dito nag-Manila nagpa-opera. Trabaho pa lang sa Jaog. Kamana, trabaho mo nagpatahian, manahi man na. Laging ako sa unang ibagan ko pamuot mo man na. Sila karon nagimo nagpamuot mo nang ilang ipaopera, ilang ipakuan para sa alin na paiza. Pero ako sa unang pamuot halag din yung wantang ning turok. Wala din hilabti. Sila kay tugkag pabuok, mangimo na magahingot-ngot kuno ako tagkan ko pamuok, 32 ang edad. Kabag ka, hanggang mas tungod sa pamuok nga ning turok. Aram itong gibaliwa. Karoon sila o mga gams-gams, sana, may mga lagas nilang manurok ng ilang pamuok, manggimo naman, may na magpa-opera. Sa una wa man, karon sa una, may mga ngipon yung maghiwi. Madara maghilot-hilot, karon magibris-bris na. Tungod siguro sa mga nanay, daghang kuan ba, manang taraghanan o ba nang makitaan o maghiwig ngipon, nag-brace. Ako ang taon ng ngipon, maaraman ni, pero pangag na pugpog, pero kalos ginoo marabot tanan na tugtod, wanay, sana wanay, anong ukwit, ani duha, bitaw, nanaan bitaw sa una. Kung kanang sa tawag na edad ko 7 sa una ang hingo ko. So, ang lola kay huktan na magtanod ahang kuan. Kasi itong natarog, nagtagtanod, jagma, kuan na, sa tawag na, hingo na, dito nagbira. Ay mga dentis-dentis sa una,
kami pang panahon gagmay pa mi hurot na tangipon og pangibot sa una kuan ra anang huktan ja katong kisa to sa lingisig sa unas among mga manghod tugsugong tatay og ingog flies tanan ko ng flies hagra aron magitarog manang malingkamot sa tarog ha hinam kanas ali daanas ali sa lingis kanang isang ngipon murag sapaw kay murag di sapawan na basa wa pa natarog mo nang nigahi na di na matabang manang iban mo sa lingasag Duman sa onas mama kada buntag mga hilot sa ngipon kay along tulid katong hang lula. Nang ako tulid ko ngipon kay ubay tarong nga pundo padung namutubo. Magapan man matarog mo nang nigtubo sa bagong ning turog man nang matulid manggi magsalingasag. Tawala man gi tugkan ko og kanang pamuok 32 na edad. Ang ubaga sa dito sa tong ngipon nga pamuok. Kalas mo ni ka sa una gihubagan sa unang pamuok mo nang naamalagi kwarta kay may trabaho. Ito naman nag-Manila mo nang nangingat ilang ko mo nang pa-opera. Operahan nila mo na resulta karon sa ilang opera sa ilang gums. Manang dito hadlok dun yung opera parties kuan ga delikado man ning atong aning parties atong okay danggan atong mata ilong atong istorya sa doktor katong las sang adlaw nga kanang og natay kana bito atong sipon konektar sa atong danggan mo na nga atong ani mabito ng uban nga kanang nay masakit og heart kay og kaning tonsil ani mang nay magnana ang nana mahug naman sa imong heart katiri dai just munika sipon kuno dili mo agi sa ilong at muagi sa katong ari sa ilawom mo na nga hadlok jud. Natuto ko nakakita sa doktor nga isang gingadto pero isang doktor daghan sa doktor gingadtuan napa-doktor na nagsibo napa-doktor to ubay asa-asa sa kadindin og doktor kadto pang doktora sa East may nakatan-aw sa isang kuan kay namon to gitusok sa nato kay murag kamera ba ito sa computer nakita ato naka picture ko gamay kaya hanso na akong picture, hanso po ko video. Mga to isang kwan sa isang ngipon. Pagkagabi, binhag makatug na, kaya na may bagong pindeliver di tumar. That mangyapos ini. Nga wak ko nun, na ako ni nasa chapod nga herbal. Yabay parang makatug. Malagi. Di oras ay masayod. Hapat ng advice na nag-albularyo sila. Ikaw, kapampod mo tubag. Kasapod din albularyo nga. Matod pa din ay albularyo manggitan. Mutuo mo sa anak kay katong apuhan sa ang bana. Atos aning lolo kanot mo jud banggitan nga albularyo sa unahang naabtan o kato si aning lolo Iboy Ayuban senior gani nabili nung albularyo sa amo masakit naman pod patong ang ugangan baje naman po na mauhan wa naman diya sila taliwan naman. Katong ugangang baji kay pas man to malahip man to makibaw man to kanang na pursuhan na makadadto ngayon og kanang panglitan og nakaibate nalipasan kag napas mo ba nga na mingon
Kay bawa na siya. Kay bawa to siya. So, na silang kalibutan. Kung mariditoy, sana. Mariditoy nanabang na sa una. Ako kasuway og nanganak sa hospital. Ako kasuway og nanganak ko nga giguntingan, gisian, kamaw to siya mo pa. Kuan. Mato siya yung nanabang nga murag banggitan ba sa unang panahon. Karon umuwi pa to siya, okay pa to siya. Karon wa na yung manghilot sa amo, wa na yung mananabang. Hindi naman na unuran rong sana di naman unuran rong mga anak sa bahay, pero at least na yung manabang makaibaw nga hilamon imong tijan. Naudun ba? Isang itabangan last sa una na idara na hiya si Ali kanas Aliana mo ni nagpaanak sa ugangan pod kanapas nanay 15 mi kabuok pero amazud mi panas na nila agi og anak sa ospital na digli pag sa una no kay sa bayar ang mga anak inagpilak adlaw nga ton hiluton plaster nagbalik ang imong baligawang mo to nga wala sinanay kinsi mi kabaw wala sa ni kasuway og mga anak ko kanang ospital pero sinanay isang mga mananabang laki pero last na yung anak na ng plurami si kuan pa to diha si mama tumangugangan nanaon bitaw ng mga nakaroon ospital wa na mananabang sa una mananabang ra bayra ako tuod pag panganak ng Herlin taod ko datong Herlin nagbati dugay abin maimpas na ko kay kanas Herlin Tina man na agaban wa kay bawo sa Tina ang pusod dari sa liog o dari sa ilok motong pagbati na wala sakita. Nakajapan ko na nagawa si Herlin. Nakajapan ko, sakto nakagawa si Herlin. Nakajapan ko. Batay na undan. Hadlik na dito ko manak pagsunod. Okay. Dito ko na kubya nga. Bugay kong bati. Pero harap itong ugangan may nagpakuan. Ako na sa amang midwife. Diyan na yung midwife. Saka ng si Herlin. Si Bilita, dia po to'y midwife, pero wala na maabti si Mamara. Dali naman ko ng anak ni Bilita, o kanas Herlin. Adilito, dali na po, katos Herlin na may dugay-dugay mo nang kuya nagkaroon kay mga anak hospital naman. High-tech na, o dugay ka bataan, just na. Marang lagi po snipon nga, o di maibot. Dito nagdintis. Pero kami una hakat-hakat ra. Pwede dintis-dintis. Kaya mo lagi nagdintis na nga. Kung magdintis ka, ay kag-operahan. Mara na resultas kang muni kang gamas karon. Ano nga. Ito ba nga. Mag-am. Ting merinda na. Sa bahay pa ron, si nanay nag-prepare na po doon painit ni Satay. Nanay dyan kayo magandang dyan nagpainit sa palis, sinig ka alas 3, painit sa buntag, sinig ka alas 10. Malas nanay. Bukan dito ko matakdan ko, kay manawag man. Dani, himala po ko nagluto. Pwede ako isaging. Happy weekend yung tanan. Sabado lang deron. Sabado sa palis. Dala kaya. Sabado sa palis. Nanguli namin yung mas Domingos buntag. Tumigbukid.
Pabukid nami kay anay gasol na hurot na. Hindi na kakaan na nagluto. At na nagasol nga hapon. Hmm.